Adventure ang back my channel Renato Kilaton Adventure. Anak ko rin karon diri sa public market sa Alicia Bohol ka Adventure. Namalit ko og para karong Martis pohon nga ipanghatag ka Adventure. Salamat sa sponsor ka Adventure sa Last Hotel, ang pinaka nindot, beautiful, elegant nga hotel. Sa Adventure ilan ang Adventure ilan ang plaster ang akong gipalit nga mga para pahalipay sa katawhan. Adventure karon amo nang ipanghatag ang pahalipay sa katawhan kining among karon. Salamat big sa sponsor ang Last Hotel, ang pinakaindot nga hotel sa Ubay. Last Hotel ka Adventure ang sponsor amo. Adventure naatay next time sa atong palipay sa katawan sa pabunutan gyud ka Adventure ang mechanic. Kunya natay butanganan sa baso, naay baso, naay kining saanan, naay sudlanan og asin, naay planggana, naay sudlanan sa sabon ka Adventure, naay fixer. Wala tani panghatag karon ka Adventure. Dagang Adventure, ang Adventure padunay mga hatag ka Adventure ang palipay sa katawan batch 5 ka Adventure. Kita dari ka Adventure ang tagag palipay ka Adventure. Ay, next time. Kita dari ayo. Mama nang panghatag naman yun. Palipay. Oh, tara. Butanganan oh, baso. Butangan. Salamat. Saya nakita ka ng Adventure sa mga katawan. Natin nakita dari nga bike Adventure. Ayo, buru. Why nga may nilakaw. Sige. Ay, nasutin! Kabo! Salamat sa Last Hotel. Nakita si Adventure. Ari mong sabi. Sabi ko matawag. Bur. Oh. Bur. Butangan ng baso. Salamat. Salamat. Ika Adventure namin nakita ka nagdarot ka Adventure, ang mga ka Adventure, ang tagag palipay. Dari. Habis besakan ka Adventure. Bur. Butangan sabon. Salamat sana. May nakita ka Adventure nagdaog-darok ka Adventure. Dari. Nami pa, ini bisa balik. Put. Ini. Last Hotel, kamu. Yes, kamu. Selamat. Selamat sa Last Hotel. Kita namin nakita ka Adventure.
Asa man maligo. Nay palipay. Bur. Tara. Baso. Oh, kay. Namin nakita ka picture. Tama no. Bur. Tara. Butangan na nagsabon. Butang sabon. Nakita ka picture ato ta. Nay palipay. Kuto sa. Tara. Next time. Short. Tayo. Sure, bro, Maria. Sanan. Tekan kayo Salamat salamat. kali kita ka picture. Ay palipay. Sige. Tara. Next time. Baso. Salamat. Salamat. Kay. Picture. Sir, nami palipay sir atas sir. Dali. Butang baso dali. Butang baso. Oh. Tuwa sir. O sige solta na sir. Tekan salamat. Kaway. Salamat sir. Picture karbinchor, padung na po mi ang itang mga katawan karbinchor among pang taga Palipay karbinchor. Salamat sa among sponsor ang Last Hotel sa Ubay Bohol Karbinchor, ang pinakanindot nga hotel sa Ubay. Kaya nakita karbinchor. Ayo. Bul. Nila kayo ba? Sige. Bul. Mana? Butangan na baso. Sakit. Di kaway. Nakita kan video. Bul. Tara. Butangan na baso. Sakit. Salamat. Kaway. Kita karon ka video dari kami jor. Nami balik. Dari kot. Tara. Buka. Next time. Kita karon video ang taga Palipay. Sir, may Palipay sir. Oh, palipay. Palipay sa katawan, paling. Oh, tara, susun. Butangan ng sabon. Dali. Oh, butangan sabon. Oh, sige. Salamat. Tekan salamat. Oh, kay. Nami palipay sa palipay. Dali. Oh, kot. Oh, tara, susun. Baso. Oh, salamat. Kita karon karbinchor. Ma'am na palipay. Dali. Kot. Gudi. Oh, tayo. Langkana. Sayo. Last hotel. Picture. Next time. Dagan kayong salamat. Last hotel. Kay. Salamat. Oh, dali. Nami pa. Oh, dali. Hoy. Oh,
Daghang salamat. Salte. Kita kali nani likar bincor. Tagal palipay. Mone bali. Kot. Oh, tara. Bukara. Butangan ng baso. Salte. Salamat. Kita kali bincor, tagal palipay kat bincor. Aduh, bur. Oke. Tara. Oi, belakang. Udah. Salamat. Salamat sa baso. Oy, Carpinchor, karon ang sayo og mga batos-batos Carpinchor. Kita rin Carpinchor, mo taga palipay Carpinchor. Nay palipay. Yo, ikot. Oh. Babay na tayo. Next time. Oh, surf. Oh, saya solte. Salamat. Kay. Apa Carpinchor? Dali. Tara. Baso. Oh, sige solte. Thank you. Kay. Carpinchor, atong pa bunot mo si Ma'am. Di, bunot. Kay pangmatag ng palipay. Okay. Tara. Dali. Oh. Ay, next time ha, surf sabon. Sige solte. Salamat sa sabon. Karena mga katawan ka adventure nga naitrabaho ka adventure tagag palipay ka adventure. Nami palipay sir, palipay. Ikot. Ikot usa. Oh. Usa. Ukot. Ay, bukara. Oh, tara. Usa na. Balgan. Plakala. Baso. Oh, baso. Simo. Butangan lu kasin. Oh, sige solte. Salamat. Kay. Sige solte. Salamat. Salamat. Sige solte. Salamat. Kay. Salamat. Sila tulog Carpinchor, kadawa sila Carpinchor, nang may Carpinchor. Huwag Carpinchor. Ha? Namin natagaan dito Carpinchor, si Inday, nagpapugos ko, Koy. Nagpapugos akong Inday. Nakita Carpinchor, namin palipay, ha? Kot. Palipay. O, kamusta. O, kot. Palipay kita, ito. Ha? Sanan. Oh, betul lah. Sanan. Oh. Next time. Next time naman. Oh. Ya, ito rin. Oh, ano muna. Oh, sige solte. Sige solte. Salamat kayo. Salamat. Kay. Oh, sige salamat. Salamat guys. Sana. Oh, sige, salamat. Hindi nakita rin kami sa mga kaitso na nagkakabaw. Eh, umar. Hop. Tara. Butang ang sabon. Oh, sige. Daghang salamat. Kay. Carpinchor, katawad Carpinchor. Mama, yung buntag, ma'am.
Ano may palipay, ma'am, palipay. Kut. Tara. Last hotel! Daghang salamat kining ahong nadawat Last hotel. karon. Last hotel. Las hotel. Okay. Nakita na ni Calvin Chor mo to. Dali. Mul. Dito na. Next time sa mga. Sige. Nakita ni Calvin Chor at taga-palipay Calvin Chor. Ano mo? Bulat kayo na palipay. Punta na. Bukar. Sirti lang. Next time, sabon. Salamat. Nakita nga katawan sa pinchor at taga-palipay. Bibi. Palipay. Palipay sa katawan na. Dito. Ito. Butanganan og baso! Salamat. Carpinchor mo ni ako mga kauban. Ha? Sabi, di pangat. Okay, Carpinchor. Padong nami Carpinchor. Mga ita po mga katauhan nga among tagaan Carpinchor. Okay, what's up, Carpinchor? Akong pa-snack ko na akong mga kauban kay ipang-uha rin mga hari. Oh, pang-snack yung pan Carpinchor o soft drinks. Oh, kita guys naman yan. Okay, Carpinchor, mang-snack ni Carpinchor. Oh, tara. Okay, abihan sana ho, abihan. Ipang-uhaw. Okay, Carpinchor, mang-snack sa mi Carpinchor sa akong mga kaubanan. Ate Christine, Ate Marian, diri. Snack mi Carpinchor. Nakita Carpinchor, ato taga palipay. Bul. Salamat. Kay. Nagpasalamat kayo sa aming isuan niya sa ini. Kita Carpinchor nga napanday. Ato taga palipay. Kut. Oh, tara. Butanganan ugasin. Salamat. Koy. Okay. Nami nakita Carpinchor. Palipay. Kut. Pangunta. Kut. Sana. Butanganan ugasin. Butanganan ng sabon. Carpinchor, tawa palipay Carpinchor. Dali. Palipay. Dito. Kuro. Sanan. Salamat sape. Oy, Carpinchor, human na may pang-snack. Carpinchor, mangita na po ni mga katawhan kay napay sobra sa among gihatag. Kita mga katawhan Carpinchor, among taga palipay Carpinchor. Gimi, tara.
Ay, daghang salamat. Salamat. Adventure, kaya sa adventure ako. Nakakagdam sa adventure, at nakakwalify. Oh, next time, sabon! Next time, sabon! Last hotel, kabo! Bicar. Salamat. Tadi na sa galingan kambing, sa operator galingan. Ang tagay palipay. Muta ka pinjor. Palipay. Dili dakop. Palipay niya tanga palipay. Dili kut. Tahu ba abli. Baso tayo baso. Dali. Dali pa tangi puta baso. Oh, dali. Next time. Sabon. Next time, sabon! Sige, solte. Salamat sa baso. Sobrang nga duha ka adventure. Ihatag ni sa atong mga kaubanan gipagkapoy ni adventure. Oh, imo nang planggana. Oh, sige solte. Lamat sa last hotel. Kasi yung pas hotel. Last hotel. Oh, ikaw. O sige, solte. Salamat Sa hotel. Kaway. Oh, ka adventure atong gipagtagaan ng sobrang nga nahibilin sa atong mga kauban. Okay, what's up ka adventure? Salamat ka adventure. Ka adventure, nahuman atong panghatag sa batch 5. Ang palipay sa katawhan ka adventure. Wag ka adventure, salamat sa sponsor, ilabi na sa Last Hotel sa lungsod sa Ubay. Salamat ma'am sir sa inyong gigahin nga blessing para sa mga nangihanlan sa mga katawhan. Dako kalipay yung katawhan bisag ginagmay nakadawat sila dako nagkalipay. Sa diay natay sobrang adventure at panghihatag sa tong kauban. Kato mga bata nga kauban og panghihatag para malipay po sila ka adventure. Pag adventure, maghinaot ko na malipay mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel, Renato Kilaton. Ayaw po kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghang nga video. Salamat ka adventure, God bless.